Lain-laing eksena ang makita sa higpit nga pagpatuman sa enhanced community quarantine dinhi sa Sugbo. Labi na ang istrikto nga pagmontar sa mga checkpoint sa Mandawi City, musod na usab pagbiyahe ang mga bases alang sa mga sumasakay. Ano report si Nico Serino. Yes, Bob, karon nga napatuman na kining enhanced community quarantine sa Sugbo. Lauman na sa mga motorista ang ubay-ubay gyud nga mga checkpoint sa kadalanan, labi na sa mga utlanan o kining mga borderline sa mga local government units. Higpit ang seguridad sa mga utlanan sa Mandawi ug Cebu City sa pagpatuman na sa enhanced community quarantine sa probinsya. Nagkaatbang ang mga checkpoints nga pulos gibantayan sa mga personnel sa duha ka dakbayan. Nakalusot ra hinuon ang mga sakop sa exempted sector nga nagtanyag sa mga essential services. Apan gipangayuan gyud sila og ID ug ubang dokumento. Kining duha ka welder naabtan namo nga namroblema. Gikan sila sa ilang balay sa Mandawi City, padung unta sa gitrabaho nga balay sa subdivision sa Cebu City, apan wala makasulod. Border pass. So, if di na lang matrabaho ron sir? Balik lang eh. Balik sa agi. Oo. Pabalikon eh. Pangayuhan may border. Ha? Border pass. Border pass. Ato sa barangay hall ba. Nga amo gi sa tiksa na mo amo, manangi di ba di mi ka trabaho. Kay mo lukat mo mig border. Samtang misugod na sa pagbiyahe ang mga buses nga alang sa mga frontliners ug mga sumasakay. Sa Mandawi City, lain-lain ang ilang rota nga misubay sa mga dagkong kadalanan sa syudad. Di pa hinuon kaayo busy kaganiha kay wa pa kaayo masayod ang ubang pasahero sa rota. Sa matag sakay, ipapresentar ang ID sa frontliner o baka quarantine pass sa mga dunay palitonon. Mangutan naman nila nga, kuhan nga nang nabakol plate, ako lang wala may plate ba mga serbisyo raman ning Gisaad sa syudad, ipatuman gihapon ang mga patakaran taliwa sa hulga sa COVID-19. Gisiguro sa mga nagduma ning maong bus service nga mapatuman gyud gihapon ang social distancing sa mga pasahero. Sama ni ining mga lingkuranan nga alang unta sa tulo ang capacity, balig duha lang ang makasakay. Doon nagyoy distansya sa tunga sa matag pasahero. Samtang di ining mga lingkuranan nga balig duha, usarasab unya ang makasakay. Kada sakay sa pasahero, ako pirmuhan. Dagan na kay kanina sir, first day man ron. Mga nanas mga among gikan alas 5 kadlaw nantod karong oras sa mga gatos na kapin. Bob, kining bus service sa Mandawi nga libre, wa ni siya pamiliti Bob, operational ni siya gikan alas 5 sa buntag hangtod sa alas 11 sa gabi. Samtang ni mga orasa Bob, nagpaabot pa ta sa latest update gikan sa Department of Health Central Visayas Center for Health Development o Region 7. Sa ilang latest update nini mga figures sa nataptan kumpirmado nga kaso sa COVID-19. Apan hangtod kagahapon Bob, as of March 29, 5 p.m. moabot na sa 30 ang total number of confirmed cases dinhi sa kinatibuk ang Central Visayas. Labing daghan gihapon sa mga kaso ang dakbayan sa Sugbo nga miabot sa 20 ka mga kaso. Gipasalig sa tagduma tigpamaba sa DOH7 nga karong adlaw karong hapon dunay lain nga figures nga gikatakda nila nga ipresentar sa updated sa nila nga statistics sa mga kaso sa COVID-19 dinhi sa Region 7. Sa pikas bahin Bob, usa sa atong nasayran karon lang yung hapon pinaagi sa statement nga gipadala sa mga sakop sa media kining pagtaliwan sa usa ka dakong opisyal sa Visayan Electric ug sa Vivant Corporation, si Dennis N.A. Garcia Bob, CEO ni siya sa dakong kumpanya. Ang gikamatyan ini Bob, complications gumikan sa COVID-19. Nagtaliwan ni siya ni atong petsa 28 ni atong Sabado sa mga adlaw sab nadawat sa iyang pamilya o sa mga health officials ang kumpirmasyon sa iyang testing sa COVID-19. Ang kining labing bag-ong kaso kining kamatayon ni Garcia may usa sa nadugang sab nga kaso sa mga namatay gumikan sa COVID-19 dinhi sa Region 7. Gipasalig sa pamilya nga nakig-coordinate na sila sa Cebu City Government ug sa mga health authorities labi na sa pag-track sa mga tao nga nakahugoy-hugoy niining si Garcia aron nga makontrolar sab ang pagkatapa ning maong sakit. Mao kanang latest Bob sa mga balita nga atong nahipos gikan dinhi sa gawas. Nico, kabahin ni kamatayon ni Mr. Dennis Garcia sa VCOG sa Vivant. Kining unsa man ni nakuhaan ni siya og
test sa Vicente Soto or sa private hospital? Kaya understand, sa private hospital ni siya na-admit, gi-acknowledge ba ni sa DOH nga nung wa man dayon ni ma-anunsyo dayon kagahapon silang press conference or kaganiyang buntag nga appeal si Mr. Garcia sa fatality sa COVID-19? Kini pa bab ang atong gipangayuan karon og detalye bab karon hapon lang gyud ni migawas ang statement gikan sa kompanya bab. As we understand kagahapon walay official press conference gipahigayon ang DOH bab. Figure statistics lang ang ilang gihatag kabahin sa gidaghanon gyud sa mga kaso. Samtang kining sa kaso ni Mr. Garcia na ospital ni siya petsa 25 bab. Gikuhaan dayon ni siya og swab sample bali og gipatesting 28 na nahibaw-an migawas ang resulta niini dungan sab ning maong adlaw mitaliwan siya gumikan sa komplikasyon sa maong sakit. Thank you so much, Nico Serino, sa imong live report.